Tudloy kami, hinigutman sa tunin, sa kaway dili sa kalibutan, sa kamangiling sa dahil, sa kamubukta sa kanahan, sa kataas kayod sa eternidad. Ihatag ka namin sa katapusan na kami, dili unta makikalimut ka nimo, na kami magsimba ka nimo, maghigugma ka nimo, magalagad ka nimo, dili sa iyo ka. Thanks.